Take 8. Hello. Good morning. Diha sa Teachers Co-op sa Kandihay, Bohol. I would like to shout out these friends of mine. Of course, ang manager si Unifor Timbal. Ano ito Timbal pa? Wala kong ibaw kung sa'y apelyido niya ron. O niya? Usab nga to sa loan officer si Emily Padin Estiliore. Mayong buntag ninyo dihaday. Nga daw sab ni Sandra Piquero, ano ko kahibaw pabon, ano ko kahibaw kung sa iyang ranggo diha. Kay mo manay kalingaw na ko kontak mga FB texts or mga messages, messenger o sa call. So daghan kayong salamat day. Usab nga to silang teller si Ading. Salamat kayo. O nga to sa iyang kauban sa iyang left side nga wapo ko makaila nakalimot po ko. Kailagon ko pero nakalimot ko ngan. Anyway, shout out kanimo ma'am. Nga to sab sa mga security guard ni Andy Ayuban aton, ako ni siyang igagaw. Salamat kayo sa inyong mga maayong gawi diha sa Teachers Co-op. O ang iyang mga kauban, duha ka buok, nakalimot pugungan. Mo na nga, usa kanila akong estudyante. Okay, so mayong buntag, Merry Christmas to all of you. O niya, pasalamat ko din ni mga bayhana. Tungod kay anytime ko mo ngadto sa ilang Teachers Co-op, ilagi kong abi-abihon with very beautiful smiles. Mo na nga, nagbalik-balik yung kuglon diha sa ilang co-op. Yeah, salamat kayo sab sa ilang pag-abi-abi nga dali ra kayo ma-process ang akong loan. So in just how many minutes mahuman na akong loan o makauli ko sa amo. So daghan kayong salamat ninyo mainday. Labi na sa akong pagpaopera sa akong tiil, tungod kay karon pungkol naman ko. O sana ko ka PWD, member na ko sa people with disability or person with disability. Anytime mag-renew ko sa akong loan, mukatawag lang ko, usang tawag lang, ngadto ni Sandra Pabon. Dali ra kayo matawagan o niya, mingulan ko nga, dahil palihog kong process sa akong mga papers, tungod kay mo anha ko ng orasa, o mo pirma na lang ko sa akong mga papers. Mao na ako magpasalamat gyud ni ani mga bayhana tungod kay mao kini ang akong mga idols diha sa Teachers Co-op. Labi na ni Sandra nga kalingaw may makaistorya, iyang mga advices, iyang mga fruitful ideas nga iyang ikahatag kanako. Labi na sa mga butang nga dili ko makahibaw, labi na nining paghimo sa video, kining pag-install sa kanang saingan ining kanta-kantahan. Wa ko kasabot ini. So salamat kayo sa Sandra sa imong assistance. O karon nakagamit na gyud ko ini using my microphone o niya with the music nga ako maka imo kog video tungod sa imong tabang.
Okay. So, ako mong gitagaan og background. I hope nga upload na ko din sa akong YouTube channel. Dili ni dayon maditikan as copyright claim. Kay kapoy baya pun maghimog video anja after all mahimong copyright claim. Okay, Jingle Bell Rock para sa mga employees sa Teachers Co-op sa Kandihay, Bohol. Again, thank you so much. Unya, kamo mga inday nga wa pa maka-subscribe sa akong YouTube channel, please subscribe. And do not forget to click the notification bell aron mo ma-update sa akong sunod nga mga videos. So, thank you ladies and gentlemen there sa Teachers Co-op. Thank you for watching. Listening, a beautiful sight. We're happy tonight, walking in a winter wonderland. Gone away is the bluebird, here to stay is a new bird. Of course, usab nga to sa mga members sa Teachers Co-op. Parehan ako. Nga hinaut nga nindot ang iyong Christmas, happy ang iyong Christmas. Nga wala gyud mo'y mga kagul-anan o walay mga panghitabo nga dili gyud kalikayan. Mao na nga mag happy ta karong Pasko sa biyan pandemic. Onya kay baw ko nga ang iyong bonus daghan mo kayong bonus tungod sa inyong kahimtang diha nga maayo ang iyong kahimtang diha sa Teachers Co-op. Okay, once again, thank you for watching. Daghan kayong salamat. Bye-bye.